Sa panahon karon, daghan ang nabiktima sa way klaro nga gugma. Kasagaran, mga bata pa, sila ang mga batang inahan. Dalagang inahan, maunay tawag nila, naning kamot nga mabuhi ang anak niyang isa. Pero dili kalikay sa iyang mga silingan, sa mga libakera gihimo siyag pulutan. Mangutan ako, unsa man iyang nabatian, ang buhion ang iyang anak nga walay amahan. Sa iyang mga katawa ug mga pahiyom, nakatago ang sakit nga dugay niyang giluom. Mauna sila, bati kung paminawon, babayi na sila nga angay pud natong tahuron. Angay respetuon, dili nato pahilakon. Grabe ang sakit nga nadawat og naangkon. Abi kay sila mga batang inahan, di na dayon respetuon tungod sa naagian. Kung mauna imong lantaw sa ilaha, bay sayop ka, dili na bigaon, na higugma lang sila. Diba? Ngano man, kung kinsa pa'y mga buutan, mao pa'y binuangan. Dagan ng mga babae nga napaangkan. Kasagaran, mga lalaki ang hinungdan, nga naingon ana ang ilang kapalaran. Ang uban sa'yo nakasulay sa realidad, mga batang inahan sa dili pa saktong edad. Nagpasalig o gihatag ang ilang pagkababaye, naburos pero walay mingangkon nga lalaki. Unsa ang ilang sayop-sayop bang mahigugma, kung naamay sayop ka ng bati nga huna-huna. Na anak sila'y mga pangandoy nga makabot, bisa nagkalisod padayon sa paningkamot. Embes maglubog padayon sa pag-angat, ang gahatag og kusog mga katawa sa anak. Naningkamot nga mahimong inahan ug amahan, para sa anak ang pagdako masuportahan. Nga unta sila atong respetuon, tarungon higugmaon, dili nato pamahayon. Daghan ang nahitabo sa mga babaye, kasagaran masayop sala sa mga lalaki. Ang uban, sila ray gibantayan, sa gamay nga sayop ila dayong husgahan. Pero wala mo kabalo kung unsa ilang nabatian, dili lalim ang mahimong batang inahan. Maong dili nato sila husgahan. Mga batang inahan, bata pa nga nagsabak, ang tanan ilang buhaton para sa ilang anak. Naningkamot pud sila para dili lang magutman ang ilang anak, para masudlan ang tiyan. Grabe kapait ang ilang naagian, dili nato husgahan ang mga batang inahan. Hinaot nga unta inyo kung paminawon, kani ang akong tambag sa inyo nga ipabalon. Ayaw paminawa ang pangdaot sa uban, paningkamot nga mahimong maayo nga inahan. Kung unsa imong nadunggan, ayaw lang paapekto sa mga taong nagtuo nga sila perpekto. Naatay anak, himo ang inspirasyon, mga sayop nimong naagian, himo ang leksyon. Ang tanan nimong nabati, mawala ra na puhon, timan inga wala sila nimo nakapakaon.